Pusong Mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Ang lungsod sa Hilongos kaniadto sa wa pa moabot ang mga katsila nga mga konkistadores. Usa kini kadako nga teritoryo. Sigon pa sa napatik sa kasaysayan nga kaniadtong 12th century, ang mga lungsod sa Inupakan hangtod sa lungsod sa Matalom sakop sa lungsod sa Hilongos nga giduma sa usa ka giila sa ngangaan nga Dato Amahawin. Adunay tulo ka mga pangagpas o tsorya kundiin gikuha ang pangan nga Hilongos ug diin usab gikan ang mga unang mga tawo nga nanimuyo dinhi. Ang unang nga tsorya mao nga adunay mga nitibo nga gikan sa probinsya sa Iloilo nga napadpad sa dapit sa probinsya sa Leyte. Ang maong grupo nga mga nitibo gitawag og Ilongo tribe. Apan kining maong tsorya maisip nga way kapasikaran. Sanglit sa mga pinulungan sa mga Hilongos nun, sukat pa kanyanto hangtod karon, wa man gibisan gamayng lama sa pinulungan nga Ilonggo. Ni ang tunada niini sa paglibkas sa mga pong nga manggawa sa iyang mga ngabil. Ang ikaduha nga tsorya, mao nga sa dihang nahidangat ang mga Amerikano dinhi sa lungsod sa Hilongos, ilang nasugatan ang grupo sa mga tao nga nanglabas sa salog. Gipangutana sa mga Amerikano ang mga tao kung unsa ang pangan sa lugar nga ilang naabtan. Apan matud pa nga wa makatubag ang maong mga tao sa pangutana sa dayo. Sanglit nakuratan ang mga nanglabas sa salog sa kataliw-tiw sa ilong sa Amerikano o dayo nga puting pamanit. Ang bugtong lamang nila nga nalitok mao ang ilong dayong tudlo sa ilong sa Amerikano o iyang itandi ang iyang mubo nga ilong ikumparar sa taliw-tiw nga ilong sa Amerikano. Ang Amerikano nihubad sa gipunting sa tao nga iyang ilong o bitubag kinig nose. Nidason sab ang mga tao nga ilong ug mutubag ang Amerikano og nose. Og mao kato nga nahimugso ang pangan nga Hilongos. Apan ang maong tsorya maisip nga way igong kapasikaran. Sanglit, base sa libros kasaysayan, ang lungsod sa Hilongos nahimo lamang pueblo o parokya ngadto pang 17th century. Ubos sa mga pare nga Jesuita o sa mga pareng Agustino nga mga kasila. Og Hilongos na ang daan ang pangan sa maong lungsod. Og ang mga Amerikano nahidangat lamang dinhi sa Pilipinas sa hinapos na nga bahin sa 1800s o ang pagtapos sa pag-okupar sa mga katsila sa atong nasod. Samtang ang ikatuto nga tsorya og maisip nga adunay igong kapasikaran mao nga ang unang mga lumulupyo sa lungsod sa Hilongos mga mananagat nga gikan sa probinsya sa Bohol nga nadani sa katambok sa yuta dinhi o ingon man sa kambunda sa panginabuhian. Ang mao nga tsorya mutakdo sa natural nga pinulungan nga gilitok sa madagdila sa usa ka lumad nga Hilongos nun. Mga pinulungan nga sama sa mulanon. Lain pa niana, ang mga isla sa Bohol ambihas lamang og gamay o bantang kayo o adunay geographical proximity. Ang habagatang kasadpan sa isla sa Leyte diin nahimutang ang lungsod sa Hilongos ug sayon ra kay kini nga rumbuhon sa ilang mga sakinan sa kadagatan kaniadto. Ug sa katapusan, mao ang mga bansagon sa mga banay nga lumad nga Hilongos nun nga adunay susama nga mga bansagon sa mga pamilya didto sa Bohol. Kung sumadahon, duol-duol sa kamaturan ang mao nga tsorya ug adunay igo nga kapasikaran base sa mga sirkumstansya niini. Ang pong nga Hilongos gituohan nga nag-ugat gikan sa grandioso nga sapa sa salog. Ang salog sa lungsod sa Hilongos mao'y iyang tinubdan sa katambok sa yuta ug ingon man sa tubig nga mao'y nagbuhi sa mga banika niini. Ang mga napasa nga mga sugilanon gikan pas katiguangan mao nga ang sapa sa salog nakahatag usab og dakong perdisyon ngadto sa mga lungsuranon. Di na maihap ang mga tao nga wa ni kita og nangamatay o ingon man nangalumos gumikan sa pagsaka sa tubig salog ilabi na sa panahon sa ting-uwan. Sigon pa nga gumikan sa maong panghitabo ang malitok nga mga pong sa niadto sa katiguangan kada labay nila sa salog
ilang masambit nga dito gikan sa Hinglumos. Ang Hinglumos nga pong sa ngadto-ngadto nahimo nga Hilongos. Gikan sa giila nga pango sa unang mga Hilongos nun nga si Dato Amahawin niadtong 12th century. Blanko na ang kasaysayan sa lungsod hangtod nga nahiabot ang makatsila dinhi sa Hilongos niadtong 17th century. Base sa record nga gibilin sa mga paring Agustino nga usa ka tawo nga ginganlan og Dato Magahong ang ilang naabtan nga maoy gitahod nga leader sa grupo sa unang mga Hilongos nun nga malinaw nga nimuyo dinhi sa lungsod sa Hilongos ngatong 17th ngadto sa 18th century. Og sa ilang pag-abot sa Hilongos, wa makigburuka si Dato Magahong ngadto sa mga dayo. Sanglit nakihigala man ang mga katsila kuyog sa ilang mga nga mga butang nga kaniadto wa pagyud taon sukad masukad makit-i sa mga lumad nga Hilongos nun. Hinungdan nga dali ra kayo nga nagkasuod ang mga lumad nga Hilongos nun ug ang mga dayo nga mga katsila. Sa paglabay sa panahon, naagni sa mga katsila si Dato Magahong sa paghangop sa Kristyanismo. Og diin gibunyagan si Dato Magahong sa pangalan nga Manuel Manikar. Og siya ang nagsilbi nga labing una nga gobernador silyo sa lungsod sa Hilongos o mayor sa kasamtangan nga panahon. Sa maong panahon usab, gituhan nga mao ang pagatukod sa simbahan Katoliko sa lungsod sa Hilongos. Lakip na ang parel nga nagsilbing kuta ug ang higanting kampanaryo nga pulos ginama sa bato. Ang parel nga bato ug ang kampanaryo nagsilbi nga depensa sa mga tao gikan sa matag karon unya nga pagpangatake sa mga muro nga giingong numero 1 nilang kaaway sa maong panahon. Ang mga muro nga kanunay nga nihasi sa mga lumulupyo sa lungsod sa Hilongos og mangdagit og mga tao sakay sa ilang mga sakyanan sa dagat. Matod pa nga ang kampanaryo sa lungsod mo'y nagsilbing turi aron nga dunay magbantay o magtan-aw sa kadagatan kung aduna ba'y mga kaaway nga nagpadung sa lungsod sa Hilongos. Mubagti ang kusog ang kampana sa kampanaryo ug mao kini magsilbing alarma sa mga tao sa gayon nga makita gikan sa taas sa kampanaryo nga nagpadung na ang mga sakyanan sa dagat sa mga muro ug manago ang mga tao sud sa kuta simbahan hangtod nga mamiya ang ilang mga kontra. Sa paglabay sa mga katuigan, gikan ni Dato Magahong o Manuel Manikar, ang sunod nga napatik sa libro sa kasaysayan nga lider sa lungsod sa Hilongos, mao si Juan Unson. Si Juan Unson, dili gyud lumad nga Hilongos nun. Siya usa ka negosyante gikan sa Iloilo nga nabihag sa gugma sa usa ka Hilongos nun. Si Juan Unson nga gitudlo nga presidente o mayor sa kasamtangang panahon sa lungsod sa Hilongos, ang amahan sa nahimong numero 1 gikaintapan sa mga gwardiya sibil o mortal nilang kontra sa mga katsila ingon man sa mga Amerikanong sundao. Ang leader sa lungsod sa Hilongos o ang lokal nga bayani nini nga si Kapitan Kikoy Flordelis. Siya ang nango sa mga Hilongosnong insurrectos sa pag-alsa batok sa pagpangabuso sa mga katsila, lakip na usab sa panahon sa mga Amerikano. Human nga naestablisar sa mga katsila nga mga konkistadores ang ilang pag-okupar sa Dakbayan Sugbo nga usan na kini ka kolonya sa nasod sa Espanya ngadtong 1565 ubos sa liderato ni Manuel Lopez de Legazpi. Kapin sa usa ka dekada ang nilabay, niabot sa lungsod sa Hilongos ang unang mga grupo sa mga paring Hisuita alang sa pagsabuwag sa Kristyanismo dinhi sa isla sa Leyte. Aron nga dali nila nga madani sa pagakos sa tinuuhang Katoliko ang mga nitibo kaniadto nga nanimuyo dinhi sa lungsod sa Hilongos ubos sa liderato ni Dato Magahong, ilang gitukod ang usa ka simbahan nga ginama lamang sa mga kawayan ug nipa. Sa samang lugar nga gikahimutangan karon sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Hilongos. Giedukar nila ang mga nitibo sa moderno nga pamaagi sa panginabuhi o gipaylaila sab nila ang ilang mga nagkadaiyang mga hiraminta ngadto sa mga nitibo nga kaniadto wa pagyud sukad masukad makit-i sa mga nitibo nga Hilongos nun nga nagpuyo dinhi sa lungsod sa Hilongos. Sa sayong nga bahin sa 1700s, ang pangu sa kaparian nga nagbase dinhi sa lungsod sa Hilongos mao si Padre Leonardo Silis Diaz.
Siya ang responsable sa pagpatukod sa simbahan sa lungsod nga ginama na sa mga solidong bato ug ang pagkural sa palibot niini sa mga batong mantilis ug lakip na usab ang pagbabarog sa solidong bato nga kampanaryo sa lungsod sa Ilongos. Sigun pa sa napatik sa kasaysayan sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos, nga gibanabana nga kapin sa 2,000 ka mga tawo gikan sa Inupakan hangtod sa lungsod sa Matalom karon nga kaniadto sakop pa sa lungsod sa Ilongos ang pugsanay nga gipatrabaho sa maong proyekto. Ang pugsanay nga pagtrabaho ubos sa panahon sa mga katsila gitawag og pulo. Pugos nga pagpatrabaho sa mga Pilipino nga way suhol bisan usa ka dako. Giingon nga ang pagtukod sa simbahan, sa kampanaryo, sa kumbento o ingon man sa paril palibot niini nga pulos mga solidong bato nilanat og kapin sa 30 ka tuig. Sa tuig 1737, human nga nakumplito na ang pagbabarog sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos. Hingpit na kini nga nahimo nga usa ka parokya nga nisagop sa Immaculada Concepcion nga maoy iyang santos nga patron. Paglabay sa napo ka tuig, human nga nahimong parokya ang lungsod sa Ilongos. Nakahukom mga paring Hiswita nga aron nga mas mapasayon pa ug mas mapadali pa ang pagsabwag sa Katolisismo dinhi sa Isla sa Leyte. Ilang gibahin-bahin sa tulo ka mga distrito o residensya ang Leyte. Kini naglangkob sa Palo, Carigara ug sa Ilongos. Ubos sa distrito o residensya sa Ilongos, mao ang mga pueblo sa Palumpon, Puro dito sa Isla sa Camotes, Ormoc, Baybay, Maasin, Sugod, Liluan, Hinunangan ug ang Kabalian. Sigon pa sa record gibilin sa mga paring Hiswita nga niadtong 1754 giingon nga gisulong ang lungsod sa Ilongos sa ilang mortal nga kaaway nga mao ang mga Moro nga mga Milanaos ug Ilanaos nga gihulagway nga mga balasubas o giingong managit og mga tao. Sumapas kasaysayan nga kapin sa 2,000 pod ka mga Milanaos o Ilanaos ang iatake sa lungsod sa Ilongos. Apan sa wa pa makadunggo ang mga Moro sa lapihan sa lungsod sa Ilongos, naalirto ng daan ang mga Hilongos nun sa nagpadong nga mga sakinan sa kadagatan sa mga Moro, pinaagi sa pagbagting sa higanting kapana sa kapanaryo sa simbahan nga mao'y nagsilbing turi nga lantawanan sa mga magbantay sa kadagatan aron nga mapanalipdan ang mga Hilongos nun gikan sa ilang mga kontra nga moatake. Naglumbaanay sa pagsuod sa simbahan nga bato ang tanang mga tao aron dili sila masugamak sa kaalautan gikan sa makamot sa mga Moro. Sumapa nga sud sa 12 ka adlaw, nagliw-liw ang mga Moro palibot sa paril nga bato nga nagkural sa tibok simbahan sa lungsod sa Ilongos sa ilang tinguha nga makasud. Apan bisag giunsa sa mga Moro sa pagmaniobra, wa gyud sila nahimo sa lig-on nga depensa sa mga Hilongos nun nga kapin sa usa ka metro nga gibag-on sa solidong bato nga paril nga naglibot sa tibuok simbahan. Hangtod nga nakahukom na lamang ang mga Moro nga mobiya na lamang dinhi sa lugar, sanglit wa man sila nando bisan pag giunsa nila. Nyatong tuig 1901 atol sa pagpanghingusog sa insureksyon nga gipanguluhan ni Kapitan Francisco Kikoy Flordelis batok sa mga banyagang Amerikanong sundao nga maoy ni banos sa mga katsila sa pag-ulipon sa mga Pilipinhon. Giingon nga gidauban sa mga banyaga ang simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos, human sila naghuwis di kutsilyo dinhi sa lungsod. Kana gumikan sa pag-ulbo sa ilang dakong kasuko, batok ni Kapitan Kikoy, human nga masugamak og nangamatay ang pipila nila ka mga sundao, human nga gibanhigan sa grupo niini ang mga Amerikano ug way bisan usa sa mga Hilongos nun ang nitugan kung asa nagtago og nagluklok ang mga pulahan o ang grupo sa mga insurrectos nga gipanguluhan ni Kapitan Kikoy Flordelis. Naog daw gyud taon sa hingpit ang mga kahoy nga dapat sa simbahan sa lungsod sa Ilongos. Lakip na usab ang kumbento niini. Sa paglabay sa daghang mga tuigan, hinahinay na ang giayo ang simbahan sa lungsod, apan wa na gyud pabalik pa pag-ayo ang naog daw niini nga karaang kumbento. Og niadtong tuig 1968, gibendisyonan ni Arsobispo Vicente Ataviado ang bag-o nga
nahuman sa renovation nga simbahan sa lungsod Silongos nga mao na karon ang kasamtangang hitsura niini. Dinhisab sa simbahan sa lungsod Silongos gibindisyonan niadtong 1978 ang labing unang hilongos nun nga Padre Cora nga nahimong auxiliary bishop dito sa Dumaguete nga si Monsignor Salvador Modesto o mas daila sa mga hilongos nun kaniadto sa tawag nga Padre Badong o Monsignor Badong. Sa kasamtangan, ang simbahan sa lungsod Silongos nagpabiling lig-on nga testamento sa kalig-on sa pagtuo sa mga hilongos nun sa labawang makagahom o sa paglabay sa daghang mga anyo. Nahimo kining simbolo sa kamabulukon sa kinabuhi sa mga hilongos nun sukad pa sa kakaraanan. Ang usa ka merkado publiko sa usa ka lugar maisip nga mao kini ang makapakita sa kitibukan nga hulagway sa usa ka dapit. Kini mao ang labing una nga barometro sa usa ka tawo sa paghulagway sa usa ka lungsod kung malambuon ba kini o dili. Ang lugar nga sentro sa komersyo og diin adto magliw-liw ang kitibuk-ang dugukan sa ekonomikanhon nga kasikas niini. Sigon pa sa mga banyagang pinulungan nga kini mao ang show window sa usa ka lugar. Ang merkado publiko sa lungsod sa Ilongos ana agyod na kulukar sa kinapusuran nga bahin sa lungsod. Sa paglabay sa daghang mga tuigan, hasta makapila na nausab ang hitsura niini. Gumikan sa dagansab nga mapanghitabo nga nakabatukmod sa maong mga kausaban. Base sa nahipatik sa mga libro sa kasaysayan sa lungsod sa Ilongos, ang orihinal gyud nga nahimutangan sa lugar sa komersyo sa lungsod, layo ra kayo sa kasamtangan nga gihimutangan ini, kundili ang sentro sa komersyo kaniadtong sayo nga bahin sa mga tuig 1900s, tuan nahimutang sa sitio Lipata sa lungsod sa Ilongos. Sa panahon sa pamunuan ni Kapitan Pedro Indong Flordelis, niadtong tuig 1906, ngadto na sa tuig 1910. Unang nasimento ang desisyon sa pagbalhin sa kasamtangan ni ining nga lokasyon sa sitio Lipata nga sakop sa barangay Western Poblasyon sa lungsod sa Ilongos. Ngadto kini ibutang sa kinatung-an gyud nga bahin sa lungsod. Kini aron nga mahimong paborable sa tanan nga mga Hilongos nun ang lokasyon sa merkado. Si Kapitan Indong Flordelis ang labing una nga opisyal sa lungsod sa Ilongos nga nag-establisar sa usa ka lugar og diin adto ang sentro sa komersyo sa lungsod og diin adto sa mipahigayon ang pagbinayloay sa mga salaping cash sa mga mamalitay bugti sa mga produkto nga gitanyag sa mga negosyante. Gimugna niya ang mga kinaunhang tindahan alang sa mga namaligya og isda ug man karne subay sa gamayng sapa nga nitadlas sa kinapusuran gyud nga bahin sa lungsod nga mauna karon ang kasamtangan nga nahimutangan sa isdaan o sa karnihan. Sa maong mga tuigan, 1906 ngadto sa 1910, gamay lamang og dili laom ang sapa sa Tianggi. Dili sama sa iyang kasamtangan karon nga hitsura. Apan sa paglabay sa kapin sa tulo ka dekada, gikan sa pag-establisar ni Kapitan Indong Flordelis sa permanenteng Tianggi sa lungsod, sod sa mga panahon ni Mayor Inocentes Titing Villaflor nga nigunit sa rinda sa pangamahanan sa serbisyo, seryoso niini nga gisagop ang posibilidad nga gikan sa kadagatan ang mga mananagat moderitso na lamang sila sa merkado publiko sakay sa ilang mga sakinan sa dagat aron nga di na moagi pa ang isda sa tao nga moapil sa transaksyon sa negosyo sa isda. Hinungdan nga ang gamay kaniadto nga agianan sa tubig gikan sa karon Jerstram ngadto na diretso sa dagat sa Barangay Puntod, gipalawman kini o gipalapdan. Sigun pa nga bisan pa sa kadako sa maong trabahoon ang pagbugwal sa lapok ug yuta sa sapa aron sa pagpalawom o pagpalapad niini, apan way bisan usa ka diyoy nga gitakilid ang panulanan sa lungsod sa Ilongos. Sanglit ang gimanduan ni Mayor Titing Villaflor nga maoy mamanso sa maong gibuhaton, mauman ang mga negosyante sa bag-ong merkado kaniadto nga mga tax delinquent o mga ligoy sa pagbayad sa ilang obligasyon ngadto sa gobyerno pinaagi sa buhis. Giingon nga ang pag-abli sa Little Panama Canal sa lungsod sa Ilongos gisugdan sa tuig 1930 ug natapos kini sa tuig 1939. Sa tibuok probinsya sa Leyte,
Kung dili manggani sa tibuok Rehiyon 8, ang lungsod sa Hilongos lamang ang adunay way sama ka inantigo nga papahiluna sa iyang merkado publiko. Apan dili lamang mga kaugmaran og daw puno pirmi sa himaya ang nasinati sa sentro sa ekonomiya sa lungsod sa Hilongos. Gikan sa katukuran ini hangtod sa modernong panahon karon. Hasta makapila gihadla og mga pagsuway og mga lamas sa kinabuhi nga nitayog sa kalig-on sa pagkigbisog sa mga Hilongos noon sa kinabuhi. Tuig 1901, ang kinapusuran sa lungsod gikastigo sa gihulagway nga labing distroso nga baha nga niigo sa lungsod sa Hilongos. Gani sigon pa ni anhing attorney Herminio Manominyong Villaflor nga mismo ang usa ka puthaw nga tulay nga gibutang sa salog sa lungsod sa Hilongos ang wa makasustenir sa naghaguros nga tubig baha nga nigayot sa lapad nga mga katigayunan sa tibuok yud lungsod sa Hilongos, labi na sa merkado publiko. Tuig 1951, ang pagkusukoso sa malaglagon nga bagyo nga Ami ang nitangkugo sab sa pagdagmal sa mga Hilongos noon gumikan sa lapad kaayo nga baha sa merkado publiko nga adunay gitas-on nga kutom sa dughan sa tao ang tubig og nagpabilin kini sud sa pipila ka adlaw sa lungsod sa Hilongos. Samtang gikan sa mga pagbaha buwan sa Abril tuig 1984, Huwebes Santo katong dako, niulbo ang dako nga sunog sa merkado publiko sa lungsod sa Hilongos. Angat pista sab niadtong Disyembre sa 1998 daw sa way katapusan nga gitilap-tilapan sa naghagiyos nga kayo ang 90% sa mga establishmento sud sa merkado publiko sa lungsod sa Hilongos. Sigon sa kabumbiruhan sa lungsod nga ang sunog nitong 1998 sa merkado publiko mao ang labing dako ug labing distroso nga sunog sa tanang mga sunog nga niulbo sa lungsod sa Hilongos sukad masukad. Samtang sa dekada 2000 ngadto na sa tuig 2005, giyano rasab kayo sa paglamoy sa niulbo nga kayo ang makaraan nga mga panimay o establishmento sa mga pribadong bahin sa commercial district sa lungsod. Usanan ini ang ancestral house sa Banay nga Alcuino. Masulubon nga gisudong sa mga Hilongos noon ang nagdilaab nga karaang panimay nga usa unta sa mga hiyas sa karaan nga Hilongos. Apan taliwa na ining tanan nga mga lamas sa kinabuhi nga gisambog sa kaytas-an. Sa pagligid sa kinabuhi sa mga Hilongos noon, pabiling isog ganiharong sa mga hagit ug di magpalupig sa bisan unsa nga mga pagsuway ang mga Hilongos noon. Ang Hilongos Airport mao ang usa sa tulo lamang ka mga tugpahanan sa tibuok probinsya sa Leyte nga mao ang Ormoc Airport ug ang Daniel Z. Romualdez Airport dito sa Dakbayan sa Tacloban. Ang Hilongos Airport o mas naila kaniadto sa tawag nga landing adunay kinatibuk-an nga kapin kun kuwang 5 ka hektarya sa yuta. Ang runway niini adunay gitas-on nga 1,800 ka metro o gilapdon nga 100 ka metro nga inabunuhan lamang og yuta. Gikonsiderar nga usa ka community type nga matang sa tugpahanan ang Hilongos Airport. Sukat pa kaniadto hangtod karon nga ubos sa pagduma sa administrasyon sa Civil Aviation Authority o CAAP. Ang tugpahanan sa lungsod gisugdan sa pagtrabaho kaniadtong sayo nga bahin sa dekada 50 ug sugod kini nga nahimong operasyonal sa tunga-tunga na nga bahin sa dekada 60. Sa administrasyon ni kanhi Mayor Emiliano Milgaso sa sayong bahin sa dekada 50, ang karon tugpahanan na sa lungsod usa lamang kini kalapad kaayo nga kamaisan nga tipik og kabahin sa usa ka dakong asyenda sa kamaisan o katubuhan nga gipanag-iya sa Banay nga Artadi. Ipakigsabutan ni Mayor Emiliano Milgaso ang amahan sa Banay nga Artadi aron nga maangkon sa lungsod sa Hilongos ang pipila ka bahin sa hilabihang lapara nga asyenda kaniadto aron nga kabutangan kini sa mga infrastruktura nga ginahanglan gyud sa usa ka lungsod sa paghatag og serbisyo ngadto sa mga lungsuranon kaysa magpabili lamang kining tanaman nga dili ang kinabag-ang Hilongos noon ang makapahimos. Ug tuod man naangkon sa lungsod sa Hilongos ang kabahin sa naasoy nga asyenda
nga mauna karon ang nahimutangan sa Hilongos Airport, sa Emiliano Melgaso Memorial Hospital ug ang tibuok campus sa Hilongos National Vocational School kunis NVS. Sud sa mga katuigan sa pagtimon ni Mano Emil sa renda sa magamahanan sa lungsod sa Hilongos, gipaspasan ang pagtukod sa mga infrastruktura ug usa niini ang paghawan sa lapad nga kamaisan ug katubhan, pag-abono ug pagpatag sa yuta nga alang sa usa ka tukbahanan ug natigayan gyud kini sa paglabay sa pipila ka mga katuigan. Sa pagsugod sa operasyon sa tukbahanan sa lungsod sa Hilongos, ang nahimong administrador ug nagpadagan niini mao si Mano Punyong Perez. Sanglit, siya lang ang bugtong Hilongos noon kaniadto nga adunay igong kasinatian sa pagpadagan ug usa ka tukbahanan. Gumikan sa dugay ng kawani si Mano Punyong Perez sa tukbahanan sa Dakbayn Sugbo kaniadto nga mao ang Lahog Airport dekada 60 ngadto sa dekada 70. Mao ang maisip nga golden age sa Hilongos Airport nga naghimo sa lungsod sa Hilongos nga sentro sa transportasyon sa tibuok isla sa Leyte ug di man gani sa tibuok Rehiyon 8. Mga higanting kompanya sa mga abyon di pasiruan ang naglumbaanay sa pag-abot sa lungsod sa Hilongos ug gipasubay og mga ruta nga mibiyahe gikan sa lungsod sa Hilongos paingon dito sa Dakbayan sa Sugbo. Niabot ang Philippine Airlines, Aerotransport ug ang Philippines Airways. Totoo ka mga higanting kompanya sa abyon di pasiruan ang nanguhong dinhi sa lungsod sa Hilongos atol sa maong mga panahon. Sa maong mga panahon usab, nilipang pag-ayo ang ekonomikanhong kalihukan sa lungsod sa Hilongos. Sanglit, daghan ang mga Hilongosnong nakatrabaho sa mga kompanya sa abyong gipasiruan. Nipaspasab ang komunikasyon kaniadto nga pinaagi lamang sa suwat og telegrama nga ipada sa mga eroplano. Gawas niya na, nakadaiyang mga panginabuhian pinaagi sa mga ginagmay negosyo ang nanguhong usab. Gumikan sa kadaghan na sa mga tao nga nagsaoy-saoy sa lungsod sa Hilongos. Sigon pas katigulangan nga maundang yun ang klase sa mga tunghoan kaniadto sa elementarya man o sa high school sa dihang unang nanugpa sa lungsod sa Hilongos Airport ang mga abyon nga di pasiruan gumikan sa pagkadungog sa kabataan sa dahunog sa makina sa eroplano nga nagpadung na nga mutugpa. Nanggawas ang kabataan sa ilang mga lawak sa ringanan. Hasta pa ilang mga magtutudlo. Naglumbaanay sila og dagan gikan sa Hilongos South Central School. Ingon man ang mga estudyante og mga magtutudlo sa karon Hilongos National Vocational School paingon dito sa Hilongos Airport o mas na ila kanya to sa tawag nga landing aron lamang sa pagsudong sa pagtugpa sa usa ka abyon og personal gyud nila makita sa ilang duha ka mga mata og mahikap niini ang maong sakyanan sa kahanginan nga kaniadto mga hulagway lamang niini sa libro in taon makita nila sa pag-abot sa tunga-tunga nga bahin sa dekada 70. Hinay-hinay na nga naundang ang mga biyahe sa mga abyon nga di pasiruan hangtod nga naundang gyud ang industriya sa aviation sa lungsod sa Hilongos gumikan sa mga bagong lagda nga gisitar sa Civil Aviation Authority kung kaap labot sa standard sa gidak-on sa mga abyon, pag-modernize sa mga eroplano, ug ang pagsitar o standard alang sa usa ka tugpahanan nga mopatugpa og usa ka commercial flight. Mga butang nga wa gyud mahatagi pagtagad labi na ang kahimtang sa tugpahanan sa lungsod sa Hilongos. Ang Hilongos Airport atol sa paglipang pag-ayos sa iyang pagserbisyo sa dekada 60. Gipaubos kini sa administrasyon sa nasudnon nga ahensya sa gobyerno nga mao ang Civil Aviation Authority kung kaap og dili na iya sa munisipyo sa lungsod sa Hilongos. Hinungdan nga ang gisitar nga mga standard sa og mga improvement alang sa usa ka tugpahanan nga mudawat og mga commercial flight way mahimo ang lokal nga pangamahanan bisan man og gustuho niini nga trabahoon. Sanglit gihikawan man sila sa balaod sa pagtandog sa infrastruktura nga iya sa nasudnon nga ahensya. Naa tinuod sa lungsod sa Hilongos ang Hilongos Airport apan technically dili siya makatandog niini gumikan sa ubos man kini sa nasudnong ahensya nga mao ang kaap
Ang subong nga matuoran mao nga bisan man sa mismong kaap ang nisitar og mga lagda og standard sa mga tukpahanan apan mismong ang kaap usab ang nagpasagad og wa magunok sa pagdevelop sa Hilongos Airport sukad kaniadtong dekada 70 hangtod karon. Bisan pa man sa di na maihap nga suway nga pagpangamuyo, pagpangalyupo, sa di na usab maihap nga mga lider sa lungsod sa Ilongos nga ugmaron in taon ang tugpahanan ini. Kaniadtong tuig 2021, niabot dinhi sa lungsod sa Ilongos ang mga inhinyero nga gipada gikan sa Departamento sa Transportasyon sa Kauluhan aron sa pagsuta sa mga utlanan sa Hilongos Airport. Dungan ang pagsukod sa runway niini. Sanglit, matod pa sa mga inhinyero nga ipasiminto sa DOTR o sugdan na ang development sa runway o sa kinabukan nga bahin sa tugpahanan. Apan gikan niadtong panahon na, hangtod karon, wa nay ni anino pa sa taga-kaap o taga-DOTR ang nibalik o nitrabaho sa tugpahanan sa lungsod sa Ilongos. Apan taliwa na ning tanan, wa kapaungis kahayag sa paglaom ang panggamhanan sa lungsod sa Ilongos nga kahatagan ra gyapon kini og pagtagad sa nasudnong panggamhanan gani gisugdan ang pagtrabaho og kalsada gikan sa highway ngadto na molusot sa tugpahanan. Proyekto nga tipik og kabahin sa diversion road sa lungsod sa Ilongos gikan sa tulay sa Salog ngadto na sa Pantalan niini samtang gikan usab sa tiilan sa tulay sa Salog mopadagay na usab kini ngadto sa tugpahanan sa lungsod. Mga panghinaot nga nagpabiling nag-umido sa galamhan sa mga lider sa lungsod sa Ilongos sukat pa kaniadto hangtod karon. Mabuhi ang mga Hilongosnon. Hilongosnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka og bay, tamakanan ba imong yuta kay na lupa? Ay nagabala ka parts, punta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga motomod sa inyong mga panahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3/4, 3/8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates, ano na sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery, ano na tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon, anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausap sila sa Civil Quino Street sa eskina sa Calvi Canonay, o ingon man sa Army Flatsi Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy o happy nga family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Konsert sa kabuntagon mangita tagpainit sa Lola Luz mamalit. Lampian barato puso kong init daling na adonata. Lola Luz
garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan, sa Lola Luz tamamalit. Monay pandesal, Frances Elorde og cheese bread, daling na ato na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Absolutely delicious. Absolutely delicious. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya ug ni baby naasab, ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale ug retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pagsusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Tinagay sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginahanglanon ang mga buutan o maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong ipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Aquino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Nangita kag hamugaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales, disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adto lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events o activity shirts, o dibakha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa tuo, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagginahanglan ka ba og abono sa yuta? Mga pesticide, binhi sa inyong mga pananom? Ayaw nagpangita og lain pa kay aniya na ang inyong sayon kayong kadangpan ang Planters Marketing. Planters Marketing. Bisitahan lang palihog ang ilang tindahan nga anaa nahimutang sa Dan RV Villaflores sa lungsod sa Ilongos. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ingon man mga pangutana, ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0935-923-9310. Ang Planters Marketing giduma sa Batan-ong magpapatigayon nga si Bongbong Ong. Planters Marketing. Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana nahimutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance na medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasa ra kayo. Amaras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal og maintenance nga panginahanglan, Amaras Pharmacy. Imong madang Game Day Threads. Your ultimate game day gear. Designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and passion. Look and feel like a champion with
Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, second floor, RBVO Building, RV Fletcher Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. Na problema ka sa mahal nga bayron sa kuryente? Ni ay alternatibo sa imong problema pirmi. Solar power sa Sunmax Solar. Sunmax Solar, ang kompanya nga adunay respetado nga reputasyon sa dekalidad nga serbisyo dito sa Dakbayan sa Sugbo. Sunmax Solar Engineering and Services. Nagtanyag sa mga modernong teknolohiya sa solar power sama sa energy audit, solar design, installation of home and business inspection. Sunmax Solar Engineering and Services. Alang sa inyong mga pangutana, bahin sa bagong teknolohiya sa solar power, padangati og mensahe o tawagi ang numero nga 0967-140-5522. Makita sab sa ilang Facebook page nga Sunmax Solar Engineering and Services ang ilang mga nagkadaiyang mga proyekto sa mga higante nga mga kompanya sa Dakbayan Sugbo. Ana sila nagbase sa Dan RB Fulache, doon sa ilan sa Salog Bridge sa Sir Dan's Residence. Andam og tagana ang managing partner sa Sunmax Solar nga si Stephen Kausapin sa pagpasabot kaninyo labot sa kadako sa inyong masave sa inyong budget sa inyong bayronon sa kuryente matag buwan gumikan sa solar power. Unsa may imong gipaabot, kontak ka na ang Sunmax Solar. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM, soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilongos, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilongos, this is 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka wagbay, tamakanan ba yung yuta kay na lupa? Ay nagabala ka parts, punta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga mutumod sa inyong mga pinahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3/4, 3/8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Hilongos Aggregates. Mag-contact sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates, aduna sa sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery, adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa Civil Quino Street sa eskina sa Kalye Kanunay ug ingon man sa RV Fletcher Street sa eskina sa Kabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit sa Lola Luz tamamalit Lampian barato usok ug init daling na adto na ta Lola Luz garantisado gyud nga lamian Lola Luz sigurado yung sustansyado Lola Luz among gidalit ang inyong
paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan, sa Lola Luz tamamalit. Monay pandesal, Frances Elorde og cheese bread, daling na ato na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Absolutely delicious. Absolutely delicious. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya ug ni baby na asam, ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pagsusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Tinagay sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginahanglanon ang mga buutan o maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong ipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Aquino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Nangita kag hamugaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales, disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adto lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events o activity shirts, o dibakha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa tuo, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamasud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagginahanglan ka ba og abono sa yuta? Mga pesticide, binhi sa inyong mga pananom? Ayaw nagpangita og lain pa kay aniya na ang inyong sayon kayong kadangpan ang Planters Marketing. Planters Marketing. Bisitahan lang palihog ang ilang tindahan nga anaa nahimutang sa Dan RV Villaflores sa lungsod sa Ilongos. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ingon man mga pangutana, ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0935-923-9310. Ang Planters Marketing giduma sa Batan-ong magpapatigayon nga si Bongbong Ong. Planters Marketing. Ang Maras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaisunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Ang Maras Pharmacy. Ana nahimutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Ang Maras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nagkadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasa ra kayo. Ang Maras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal og maintenance nga panginahanglan, ang Maras Pharmacy. Imong madang Game Day Threads. Your ultimate game day gear. Designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and fashion. Look and feel like a champion with
Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, second floor, RBVO Building, RV Fulachi Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. Na problema ka sa mahal nga bayron sa kuryente? Ni ay alternatibo sa imong problema pirmi. Solar power sa Sunmax Solar. Sunmax Solar, ang kompanya nga adunay respetado nga reputasyon sa dekalidad nga serbisyo dito sa Dakbayan, Sugbo. Sunmax Solar Engineering and Services. Nagtanyag sa mga modernong teknolohiya sa solar power sama sa energy audit, solar design, installation of home and business inspection. Sunmax Solar Engineering and Services. Alang sa inyong mga pangutana, bahin sa bagong teknolohiya sa solar power, padangati og mensahe o tawagi ang numero nga 0967-140-5522. Makita sab sa ilang Facebook page nga Sunmax Solar Engineering and Services ang ilang mga nagkadaiyang mga proyekto sa mga higante nga mga kompanya sa Dakbayan, Sugbo. Ana sila nagbase sa Dan RB Fulache, doon sa Tiilan sa Salog Bridge sa Sir Dan's Residence. Andam og tagana ang managing partner sa Sunmax Solar nga si Stephen Kausapin sa pagpasabot kaninyo labot sa kadako sa inyong masave sa inyong budget sa inyong bayronon sa kuryente matag buwan gumikan sa solar power. Unsa may imong gipaabot, kontak ka na ang Sunmax Solar. Pioneering in information distribution in town, soaring higher into the airwaves. 93.5 Marian FM. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilongos, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilongos, this is 93.5 Marian FM. Ang takna sa 93.5 Marion FM, alas 10:13. Hilongos atong lungsod. Tulumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilongos atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hiskutanan nga may kalambigitan ang kinabag-an. Hilongos atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas nga kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilongos atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio. Mga igala, kumusta? Og maadong good morning na po, Hilongos! Welcome sa lain sa mga nag-uban sa Tulumanon. Ang inyong Tulumanon, Hilongos sa Tulungsod, mga igsoon. Hilongos atong lungsod. Sangan sa kitubukan nga puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa tinanggaon maghihunanaw ng mga baga sa mga sa lungsod sa Hilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa.
Sangan sa itong buutan nga man sa lungsod sa Ilongos. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Sa gihapon, kini yung bus nga lagad sa kanginan. Ang inyong amigo nga way paglubat. Ang inyong amigong bungoton na si Bundira Kubyo makiguyo giminangahangkit na karong untok. Alas 11 takna, niining kabuntagon. Kabuntagon, kay sa unang ilungos nun, ining adlaw mga hikalang nga biyernes. Balik trabaho, pero katapusang adlaw ting trabaho. Adlaw biyernes igsoon ko ikaduhang adlaw sa bagong tuig. Enero 2, tuig 2026. Kumusta ka mga suki nga mga tigpaminaw? Manginaw to nga na kamudi ka sa piskay kadasi kimang kamaya. Nindot mo ng uban, makikas tulumanon ang inyong tulumanon. Hilungo sa tulungsod mga igsoon. Hilungo atong lungsod. Kumusta man mo karong buntaga? Okay ra mo? Happy New Year! Siyarog na pagkaboy nagligid-ligid diha karon. Aray! Wala tingali, oy, no? Halo ka mo. Halo ka mo diha, itong gipalihian ng bakong tuig kong ligid-ligid. Halo ka, God. Mga nagligid-ligid pa diha, timbang kuwas na hapon na, oy! Aray! Oy, may nagang mga mensahe ato sa tagang pagtagad, ha? Boss Roberto Aquino, good morning yun na. Dugay ni karon mo undang. Pagsibya kay dugay na kasugod. Tama ni Ras Dusi. Aray! Yapiki. Yapiki. Iba ano tingo ko, murag lata, mga ilang gigabas. Di naman ni matawag Golden Boys. Minor mas Pastor Eduardo Ibines. Sa Ibines store. Orang mato ni Intan tinggal kalabo nga laga gikan skon. Ngayang kon sa Ibines store. Ay, Florabel Ritulia, maso good morning diha. Good morning, shout out ko ni Vilma Rinya, naminaw sa karon. Oy, mato good morning bro, Ma'am Vilma Rinya. Abi nung ko na naminaw na to, no? Nakadungog mo ko istorya nga, usar lang ko kataw, naminaw na to. Ha, igen. Napo des Vilma Rinya, duha sila, duha na Vilma Rinya, minaw po. Duha des sila. Naagwantahan lang mauna mga galag, hindi inyo boss galagad nga huwag po iro karon agwantahan taon ato tingog nagagwanta gani ko rin sulti ka mo paghaga di mo kagwanta paminaw ra. Nagagwanta gani ko rin istorya nga pinasigin sa tilaok kamo ka diha di mo kagwanta paminaw ra mo. Agwantahin taon, no? Kaya agwanta po tapo din rin. Mami Bian Lamides, matugod mo rin Mami Bian. Idol Manila Boy, og sa tanang mga hilos nun, Happy New Year, gigatong Pastor Eduardo Ibinis. Mao ni ang ganahan Pastor Eduardo Ibinis kay kanang tinarong ka to sa mga mensahe ba? Oh? Pilar ko di ka buok ang amigong tarong. Gamay ra ka doon sila ka buok. Kung mga wani ang mga amigo, pero wala ko amigong tarong. Teka, sagana sa mga amigo, may lagi mo mga linagulo naman.
Aray! Boss Edmond Fidel, maso good morning na Boss Edmond. Wala pa yung mga mensahe atong taga pagtagad, ha? Atong taga pagtagad. Jane Cheryl, good morning na Jeb. Kumusta ang New Year, sir? Aw, usaray ahong kuanin eh. Di na yung kumo usap. Aray! Di na ka mo, oy. Karon ba kung muntang kuan ba, nakaamgo? Tinuod do di ay chismis. Tinuod do di ang chismis. Nga, pati nagharang chismoso. Tinuod do di tingali ang chismis nga, pati nagharang chismoso. Nga naman. Karon may istorya man ito taon-taon. Karon ito taon-taon. Steady ka lang, no? Steady ka lang. Asa mo gluhon? Kaya pa yung mga mensahe. Aprilyn Balduisa, good morning niyo na. Labaw ba kang good morning, ma'am? Donabel Bonggalan, good morning. Uy, ang mga Rosman girls mo na ini. Ang mga Rosman girls! Wa mo na mag-uniform o Dia Skincare Products nga t-shirt? Wa mo na uniform. Dia Skincare Products. Ayaw nyo kalinti atong dula basketball, ha? Eduardo Ibin. Ha, igod? Ni-retire naman ko, dol? Ni-retire na ko, dol? Ni-retire lagi ko kay usaon nga. Hangtod karon wa magipon makakuha. Aray! Ano ba masuko ini? Tinon! Ayan Rohero. Baskog pa mo ito. Makasulti pa man eh. Paano buntag yun na yan? Di ko kasabot. O ganang na masuko. Huwag mo ingon ko nga. Ning-retire ko basketball kay why makakuha na ho. Aray! Tinon! Bitaw! Tinon! Bitaw! Makuha rin ko din mo. Naglingkod na lang ko! Ay! Di mo kukuhaon! Sino balik-balik? Hindi mo na lami? Sino balik-balik ini? Danilo Perez, Happy New Year, bro. Maso good morning. Nanti Aquino, good morning, Mors. Alam mo ba ka good morning, te? Shout out ko sa Prime Motor kay nakatoy aga sa 2026. Tepa. Ato, buntag na, te. Huwag sa tanang hilungos nun. Happy New Year. Ha? Sa Angkor Man, Najib Cubio, to God be the glory. Akin mo yung mga tinarong ng mga mensahe. Ma'am Maria Teresa Laskiti Losaris. O kan na. Maon yung mga mensahe ito. Angay basahon sa kahanginan. Hindi na yung mga wahinong ng uban. Kung sa ito nanti mensahe, Primote, wa na ko agas, purbida ka mo. Wa di mo kabantay. Sa dakong kausaban sa Prime Water? Pumida. Diin raman day mo? Diin raman day mo mapirting dakuas kausaban sa Prime Water, oy. Ha? Huwag mo makabantay, ana? Sa una, hugaw ang tubig, hinay pagkatugkaso. Karon, wala mo bago? Pastilan ka mo, di mo ka maaumutan ako, Polgon. Be observant.
Di observan. Nag-ihaw rin ko ng kanding sila Pastor Eduardo Ibinis. Uy, adios. Adios. Nagsugod na krimen. Why ka? Uwa lagi, nag-ihaw kanding. Nag-ihaw kanding. Madyan ito, madalang oras kanding. Balik ka ito, promoter. Wali mo kabantay. Grabe po. Na? Kung sa mata nito, plastic? Ha? Huwag mo kabantay. Sila kong kausaban? Sa promoter? Oh? Sa ulan to ay sitig saway. Karon, kita ta kausaban. Oh. Saway lang gipunta. Sa una, hugaw, hinay. Karon, wala kasi agas. Di na kabaguhan? Di na kabaguhan? Kaya ko orang kalaya na, hinay nga agas ugwa. Kes ayan, Rero. Oy, tinood na. Di ko musubak ka na, Manila Boy. Na. Mau niya, amigo, ay pagluban. Oy, Ma'am Brel, oy, Binis. Good morning, ma'am. Happy New Year na, ma'am. Tanaw, puro masuwan na nakino. Ano yung bugas, te? One. Ano yung bugas? Wa na nahabilin na salad, sir. Gika ni Ma'am Jane Chiril. Salad. Mama na tinubdan sa mga libak. Kanang salad. Oh. Kanang bitaw mamista ta. Kadaghan ko kadungo kana libakon ba kanang gipakaon ba gilibak pa. Oh. Dahil ka usa, kadungog ko istorya. Ambot nga na makadungog po ko daan sa di mo ko dotog dunggan. Dahil ka usa. Luma-luma ko ng pagkaon kuwang. Di ka na mapabalik. Paita po na to. Wala ko na ako ng pagkaon kuwang na di pa mapabalik. Ika na wa. Lain wa. Nay, salad sa ilang rib. Kitaguan ra. Huwag yung maghatag daw. Aray! Magbuot, mas tagbay. Magbuot sa tagbay. Ang salad sa rib. Kita ko, kitaguan ra. Huwag yung maghatag daw. Ulit. Lagi na mga galang muislag ang grasya nato. Ngano man? Kini ha, ahon na yung nakutlo gikan ni Pastor Eduardo Ibinis. Nganong muislag ang grasya? Kay bisan sa atong mga madawat nga kayuhan, di ta ka maong pasalamat, oy. No? Di ta ka maong pasalamat? Wa ta mga higalay puangon? O kaya ta, ma'am? Oh. Yung sintanan. Pastilan, no? Di na ka ba mo kana bang enjoy small victories gang may kalipay. Wata ka maawa na. Matod palagi ni hongihong ano dunggan ba? Nga nasuko ko no ang presidente. O, giingnan ko no si Martin Romualdez. Pila pa ba na ka-auto imong gikinahanglan? Hangtod ka no sa aman taong ka maginhanglag daghang bay? Kana ba mga galang mga butang bang ang tao huwag kitagbawan? Huwag kitagbawan. Tanawa ha? Tanawa. Usa ka simpleng tao. Pagka-Duars College, ang pangandoy, magkatrabaho lamang kong tarong. Masuod lamang kong tarong trabaho. Okay na kanto ko, anak. Tinoon, oy. Pag humangan mga galang eskwela, nagkatrabaho, lain na po mga andoy.
Maka bisikleta lang ako, makapalit lang ako bisikleta. Aron nga, magbiyahe ko pa doon sa trabahoan. Di na ako mag-commute, di na ako mahago. Bisikleta na ko. Sa dihay na kapalit ko bisikleta. Smadot na doon na yung motor. Ang na ko mahagog banjak. Sa nakapalit ang motor. Mabasa ang kusuan. Para may lamin ng motor. Inana ba? Kada bang, sige ta mga igalang, ugnaran na to, di na ta makakita sa kaimportante ini. Kabantay mo? Ha? Kabantay mo? Og doon na tayo, abunda ta ba? Og doon na to, ng buta itong kimandoy, di na ta kita sa kaimportante ini. Unya na ta mga igala mo value sa butang nga na to karon sa mga higayon nga mawa na ni nato. Hilungos atong lungsod. Usa pa tong value sa mga butang nga na to karon ini kawa na ini. Tanawa ra gud na mga igalang gigutom kapag adto. Oh, ikabot Enzo, wa to bisag gamayng bahaw. Di ba kay ang bahaw kanya to nga imo rang gilaw siro, nangita la ka. Oh. Di na tinood. Namakak na boss Manila boy. Namakak na boss. Wali lang tayo niya, marta pastor Eduardo Rivesi. Hinara ako amigo nga, kugitang gamay. John Tabangok! Tamski! Abi na di naman agad pa man di ay. Amancio Lopranco, ang ginakisugan sa talang mga Chiptanon. Walain. Good morning, Dol Manila Boy, amping gwapo. Sila ay mag-amping, Dol. Kapiki mo ko ini. Alay! O ya, mau na ikingon mga igala nga, Birnes pa no? Ako pa day, napay Sabado, Domingo. Inig Kalones ini, mo na ilang giingon nga, back to reality. Aray! Back to reality. Tapos ng mga palabas. Aray! Oh! Unsa pa man di ay? Napaday maglitson dahil ngay pagkaos ni Buk Barangay. Ha? Napay maghikay dahil ngay pagkaon para sa mga dili kadogo. Aray! Napa? Napay manampit ni mo nakakaon ka na magwapa. Aray! Napa ba? Back to reality. Og di ka mulihog tao? Aw. Padungkas pagkawairo. Oh. Oh, kasagaran naman ini no, ang resulta. Oh. Kining kalisod sa tao. Ang pahimungtan, walain gobyerno. Walain pa. Hala ko ipirmi mga igalan. Masumsum na to din yan, gobyerno ramang kasod. Ang gamhanan ng institusyon, mga higalay himong sumsuman sa mga taong gibang gutom. Diba ni round sa? Oo. Inigbalik ini mga higalay sa normal itong mga adolog kinabuhi. Human naman ang mga festivities. Human naman ang mga lingaw-lingaw. Human naman ang mga hikay. Human naman ang hudyaka. Oo. Inigbalik unta ini sa mga normal itong mga kinabuhi. Adlaw. Balik tas ping eats kamahal sa mga palitonon. Ag ato mga galang mabitaka nga buslot na. Di man ni unsa, di ba kay sibaw unsa kado ni mga galang mga reklamo na balik sa gobyerno. Hilungos atong lungsod. Sa pamandi ay karon ato pang gilimot-limutan, ato pang gilingiw-lingiwan, no? Kay napamalagi ta mga higala sa mga kasaulogan. Labi pa pa mga trabaho kaso ang tanan, no? Kadaghanan sa mga gobyerno pa trabaho. Oh, mga pribado nga mga kumpanya no ni uban. Nasambot ng mga mafia. Ang mga uban nga, wow, gobyerno man na daw, wa man sila trabaho. Oh.
Kini lagi sila na may trabaho. Di man lang gobyerno, mafia man nila. May narama si Konsihal Manuel Villaruel. Ato ng Mego. Oy, 2026 na. 2026 na. Nana mo day, New Year's resolution. Na ako nakita ang video, di na ko na magbago lamang kay maglisod sa glitok sa New Year's resolution. Tumuntahan na ba? Gikinahanglan ka na niya mag-New Year o sa ka magbago? Ha? Pero di na maglibog ini. Ha? Libog ta. Kay og mag-birthday ta. Mag-birthday ta. Hikay ka. Imbitar kay imong maigo. Imbitar pakaon. Hala. Ana. Naay mga mo message. Happy birthday. Adyaw ba tag kausob ha? Papabilin namin tayo inana. Adyaw kausob. Oo. Adyaw ba kautro ha? Ganahan po ka. Pero inig bagong tuig, ingon ka, pagbago na! Aray! Pagbago na ay! Libog tayo ni. Libog tayo ni matawan na. Stilan mo, nagingon nga, if you have friends like them, who needs enemies? Oy, alas 10 na tayo, 8 naman, liar sa oras, oy. Paspasa, bago na pag baterya itong relo tingali. Duda ko, bago relo. Now, as promised mga igala, sa atong mga programa, karoon ang ugma, di sa ta magago-hago ha. Relax na ta, di sa ta magago-hago. Kay, sa Lunes sa Martes naman inuod pohon. Oh. Kaya wala naman na, anang adlaw, wala naman, tilok naman tanan. Naglikay yung bitaw ko paminaw karong balita, kay di ko gusto nga masugdan itong tuig ba og daotang espiritu. Kaya kaning mga balita, daotan man ng espiritu. Minaw por mga amigo, 1-1 na kino. Naminaw agurami. Agurami na minaw. Nagabikapi itilin eh. Nanila doon sa ka, mamisit o ka nadisin. Pero dili niya mulumboy. Dayhan man ni Winston. Adyaw doon pag-usap, Dul ha. Oo lagi na. Kaya karami itong panultiyon nga, ingon nga, practice makes perfect. Ha? Si 1-1, sige maning practice, no? Sige practice 1-1. Mato nila, practice makes perfect. O kung sa kuno imong gustong ganahan, aron nga imong maperfecto ni, practice makes perfect. Pero, hingabli ko sa laing libro, ambot sa libro ko ito, niingon na mo nito nga, nobody is perfect. Aray! Amo taray! Amo taray! Amo kasi ito tumanaw na ini! Limog ta! Limog ta! Atilan! Di na kinabuhi ang practice makes perfect! Ingat po ko sa kalibro, nobody is perfect! So, nga na mag-practice pa, wanta! Ina, ako, wala ko kasabot dagan kinabuhi ta. Lala. Kay alas 10:41 naman ato na palutson kini mga ginagmay na to mga galag mga small business. To, humana na Pasko. Kay sa ta magbalik ato na pong istoryahan ni. Oh. Ganahan o, minaw istorya na po. Ha? Kaya di ay maestra ng utana o
Nakakita na ba silang Jawa? Kaya may istorya mo tana. O, paminaw na, 1-1 lagi no. Kaya may istorya mo tana, yun ang magjanti. Nakakita na ba mo Jawa? Usar sa katabok tao, hintubag. Usar ka estudyante, hintubag. Yes, ma'am! Asa nagpuso ang Jawa? Kaya ba mo? Eh, tubag mo. Baog yung puso niya. Yes, ma'am! Tinga, maestra, di ba ka satanisim ni bataan? Jawas ka nakatila, kakita sa Jawa, nakatuol pa sa puso. Puko na mula. Kaya ato na, paminaw ko sa taon ha, kana istorya ha, kay bisag wa resibo ni, pero madala man eh, patay oras. Ato na iskutan. Ha? Ato sa panonsod kini mga ginag mga small business kay pangitaon ning mga puring og ni manon ni store lagi in town. Oy. Town nila. Mga puring manon ni store. Alam mo, balik pa taman lamang ni ini. We'll be right back for more. Promise. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilalas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilalas, this is 93.5 Marian FM. Ziz Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Mahimong mo-order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, potokotsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Ziz Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontakan na yon ang Ziz Cake sa numero nga 0915-343-7366. Ziz Cake ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangita lang si Winsilin Fortaleza Lura. Alang sa inyong mga panginahanglanon sa inyong mga aircon, limpyo o ayo o di bagha magpa-install kag bag-o? Bisan unsa nga unit, why limit, why problema? SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Anan himutang sa highway sa lungsod sa Ilongos, tapad sa simbahan sa Mormons. Kontak lang ang General Manager nga si Shubert Paran. Pinaagi sa Messenger o di bakha sa numero nga 0916-8586-228. At ang isa pang ilang mga promo sale, labi na karong panahon sa summer, labi na sa mga produkto sa Daikin Allen. SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Mimumais Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw nga tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwa nga isda, siyae, lechon kawali, ug ang nagkurug-kurug pa gyud nga humba. Ano na pa gyud linat ang kabaw matag adlaw Biyernes. Mimumais Eatery and Catering Services. Anan himutang sa RV Fulachi Street, doon sa eskina sa Kamano Bidal, ug naasab sila isang nga tindahan sa Barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa pansit canton, bami, pansit gisado, lumi ug uban pa. Mimumais Eatery and Catering Services. Alang sa mga order, kontaka lang ang numero nga 0929-713-8582. Mimumais Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan.
Ang Uybini Store nga nanimutang sa tapat sa Rose Pharmacy nagbaligya sa lakadayang klase sa mga native products sama sa banig, duyan, bakat, digo, banig, lechon tray, mga taging sista ug uban pa nga magginama sa uway, buli ug rumblon. Samtang naasab sila mga nakadayang household wares sama sa kun, batirol, kaldero, kawa, sugang ug daghan pa. Unya naa pa gyud mga kutson sa higdaanan, unlan nga mga Eurotex perting dugaya madunot na lang ang naghigda. Ang higdaanan naa pa ni apa gyud mga party accessories sama sa balon, disposable cups nga dunay mga disenyo ug uban pang mga dayan-dayan sa mga party na kayo sa Uybini Store. Andam pa gyud silang mohimo og customize nga magkinahanglanon ninyo nga mga giveaways sa birthday, bunyag ug kasal. Asa ka man ang kung ana og ni apa gyud school supplies, photocopy ug rush ID. Unsa ba gyud imong gipangita? Ato ana sa Uybini Store na tapad sa Rose Pharmacy sa lungsod sa Ilongos. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Ang tagna sa 93.5 Marion FM. Alas 10:46 nas kabuntagon, balik sa Maracuban sa Tulumanon, yung Tulumanon nga hilungos sa tulungsod mga igsoon. Hilungos! Hilungos! Atong lungsod. Good morning, pag-usap, Hilongos! Welcome back mga guys sa Maracuban sa Tulumanon sa Gebon Parayo Kuminaw, yung bus ngalagat kanginan. Ang isang amigo nga way paglubat. Ang isang amigong bungoton. Nancy Montira Cubio. Agig doyo kay binanggahang to tagalog untop alas 11 ay takna nining kabuntangon. Kabuntangon sa ganong adlaw mga gilas sa bagong tuig Enero 2, tuig 2026. Good morning ni Mudasyon Dini 5. Good morning sa atong The Undisputed former Kasilor sa lungsod sa Ilongos. Former Kasilor Cristoto Boyong. Good morning sir, sa imong tibok pamilya sir. Good morning. Kaya po may naghanggan po mga komentaryo sa kung ano ang post mo bila. Pinuon lagi ka doon ay. Kamay kasikas, tinuon ko doon niya. Mas ganahan ko mga kaibala, makaibaw kung sa chismis. Chismis ba no? Chismis. Gusto ka sa panginano, gaon sa nagkinabuhis ng mga silingan. Ano may tao niyo? Interesado, gusto hibaw sa dagas kinabuhis ng silingan. Hindi na makakatar sa itong lingon. Hilungos! Atong lungsod. Bagong tuig na ay, bagong tuig na, mabagutin na gamay tingali ay. Mabagutin na gamay. Nala kay alas 10:50 na rin ba? No, atong tiwaso na katong istorya, ganahan mo. Relax, Wanta, relax. Kung saan Aman Siolo Franco, hain god pangitaon, tuwa na sila tanan sa menteryo. Piki naman po. Piki na sige ini. Sabi kay isog rin dyan nga Chiptano. Lala. Oh. Sa classroom, ang maestra sa katikisim ba? Sa una kay, hangtong tayo karoon, napakatikisim, kausos ko si Mana sa mga public schools. Kanang ngutana ang katikista sa mga estudyante, mga bata. Nakakita alam mo og Jawa. Hilom ang mga estudyante, hilom.
Why kwan? Why kasikas? Bato pa yung oras kayo mo kanaas pag imong nagkuha ganing tandugon. Otro pangutana ag katikista. Nakakita na ba mo og Jawa? Usar ng tao ka dyan tiningon. Yes, ma'am! Snappy ka, no? Ingon ang katikista. Ayoy ka, nahisanong. Be, asa ba nagpunso ang Jawa? Kay ba mo ka sa nagpunso? Ingon magbata. Yes, ma'am! Nag-ingon ang ganyan katikista. Di ba ka satanisim ni Bataan? Di ba ka ni satanisim ni Bataan? Gawas ka nakakita. Nakatuon pa ito sa puso ang Jawa. Ang Jawa nagatubang ang mikrofon. Aray! Yapiki ko ini. Nagatubang rin ang mikrofon. Tama. Na-premyo dol. Ako yung answer. Wala na. Hurot mo mga. Surot na. Ako may kapiti na ganan. Di, nangutanag, maestra, pag maghuman na sa kanala ang leksyon nila, isang ginuulag bata. Dong! Time para go, dong. Nga nung hintando makadong nga, nakita na kang Jawa. Oh, ma'am! Kita na kong Jawa, ma'am. Personal to, dong. Oh! Klaro ka nun ako paglawas. Perte raman tapulana. Gawas ka tapulan pala hubog pagkasod. Iyo ang maestaan nyo. Sigurado ka dong? Asa ang puso ang Jawa dong? Inyo dyan. Nasa mo! Nasa mo! Nanglimbawat ang balhibos maestra, oy. Oh, ako katikista di ay. Nanglimbawat ang balhibo. Inyo dyan nga. Suma ni Bataan, di ba ka di anak demonyo? Di ba ka di anak demonyo? Di, giklaro pangutana sa katikista. Itang gihinay. Nung nakaingon makaana dong. Ingon agbata. Klaro ka to, nandunggan gabi, imam. Ingon sa nanay. Ni aragang Jawa ka! Pag uli ni tatay, ingos nanay, ni aragang Jawa ka! Pagpuso niya! Nasa mo, ma'am! Nasa mo na! Aray! Nasa mo! Ito ng tatay niya! Pusa lagi, magbantay na sa itong mga poong gamiton. Masay pa nas kabataan yung tao. Masay pa. Oy, lami. Oy, lami. Oy, di ba ka na oras na? Di ba oras? Di pa tamahuman, oy. Di pa tamahuman. Lapay oras. Mamagali, papaminaw ni Anthony Robilios. Papaminaw ni Anthony Robilios. O, pa tamahuman. Lain na po. Walame, way premyo. Aray! Yapiki mo ko yun. Ako may wapiki yung daganan. Ang tayo. Napagasilain. Minaw mo. Di ay mga lain-lain ba o kuan ba? Lain-lain. Sorry. Last na to, di na ko. Aray! Alfred! Ano
Alfred? Alfred ay. Alfred. Ang amigo Alfred Vargas. Minor no? Murang nagtimpla pa ng cake. Nagtimpla pa ng cake. Ala, napasilain. Oh, napasilain. O, pa ito mahuman. Napasilain. Dahil tulog ka. Managlahi ba o race ba? Amerikano. Russian. Okay, ba na mas sa iso? Pilipino. Nga. Ano dahil? Hinambukay sila sa pag-ahiyay ilang lawas. Hinambukay sa pag-ahiyay lawas. Paisugay. Ingon, Amerikano. Kisa kay bas mo isog panahon din hino. Kita mo anang kuan? Kana ang tricycle? Kita mo na? Oh. Ang driver ana o ang mga pasahero gipangkulata na wa hinungdan. Aw na gipangkulata. Unsa na ko? Butang niya. Pakita diri. Pakita. Dito bisita. Dinilikod. Dara. Ibigay mo da. Ang sabi ni. Dala. Salamat ka sa amigo, Idoy Pata. Hay ko. Larang ni. Adios. Mura mo dako kag kasuko na ho. Apa? Ganahan pa ka makalakaw ko. Ibutang doy, salamat doy. O magkani lumay gisagol no. Salamat doy. Pa ini. Bisa bering. Pa ini lang amigo pero saya ketonong po niya. Dan ako jam po. Salamat doy. Bisa nagsamok-samok ka pero maasim da. Adios. Sunod. Tapos yan. Ingon na dyan. Oh, kagamaing butang. Maure mo? Pakita grasyan. Kita kaining uwat. Dako itong uwat diri sa dugan. Kita kaini. Kamantay katong kanang multicab nga puno sa pasahero. Mao ni resulta ahos lang ibang kulata. Ahos lang ibang kulata. Kamantay ba to? Mao ni resulta. Kaya uwat ako. Nakuha to. Ingon nag-Pilipino. Pagka mga talawan ini mga tawhana. Aray! Pagka talawan na ini mga tawhana. Mau na isog sa inyo. Kung saan lang kagtalawan, no? Paglingi sa Amerikano o sa Russian, kita nila nagkagidlay. Oh, nagkagidlay. Punos-bunog. Balik pagkamot. Yung Amerikano o Russian. Nga nagutang kami may talawan. Ang ikaw, naunsa naman ka? Nga na Pilipino. Kita mo na sa kabas? Na punos pasahero? Oh. Kita mo na? Oh, lagi kita mi. Gikulata ko na lang tanan. Aray! Mo nito nakita nakakidlay ko. Way lame. Tawag ang kopya, Idoy Mangon. Ay, nato kopya, sumpay ini. Hindi
Inday, ay nawa, nagagumya, nawa nila meto joke. Sige lang, ang damag yampaw po, no? Nasudlan makang CIA. Ay, tayo na nawa, nagagumya sa joke na. Pagmila, Inday mo na yun. Ay, lamino itong joke na. Inuog na kuwi lamino. Patay ikaw pa naman, ikaw pa naman, dagong tanan eh. Huwag pa na pohon, huwag pa na pohon. Relax lang magyapunta, huwag pa pohon. Nala, sangan pa kayo sinubok ang puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa Tapinanggaon, maghinunaw yung pangabaga sa bansang Susilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa satong buutan nga man sa lungsod sa Ilongos. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Kini yung mas kalagas kanginan, ito amigo nga way pagluban. Ang ito amigo nga bungoton, Najib Montira Cubio, manamilit og moingon. Ang katarong ug ang kangayan, magpabiling idlas kana kung dili pangitaon sa katawan. Hilungos atong lungsod. Adto na Minoy! Daghang salamat sa pagtubay. Adto na sila. Maadto good morning Hilongos. Soar high! Hilungos atong lungsod. Bodies of water on our Galley Street.